ato ni Bay. Sure bay. Kita tanan ba? Na, video man eh. Kana. Video. Naon to? Video ni. Tugas kamal ka na. Klaro ano oh. Lead Toby. Kami lead. Toby. Pasay ko brad. Pati ka na, awayan ninyo. Mana impi. Nag-upload yung kinabuhi sa probinsya. MP Boys. Sus, kaya ngayon ako cellphone. Kapel sa ta. Bigkoy masandir. Pero, Fire. Asal mo ni sila? Bog gagon. Bugo kayo. Kini. Budol. Budol fight. Eh, makita mang MP. ali na makaon sober sa dahon. Lo, ano ito? Buong tuong ba niya? Taon ba? Asam kayo dako kayong plato. Nakalimutan man. Ano dot? Sigaran followers din mo katong mga OFW. Mao gyud. Kita ka na kabantay ka ng magmukbang. Sigaran followers kay Matay ka nung katong Chinese no? Matay